naslupin sa kong ulo. Init kayo. Kayong view ba? Tanawa na good kay. Wow. Mga balay, siga-siga. Wow. Sibahat ito. Ay. Ginoo ko. Makuyapan taani. Hapit na sa sigarilyo. Mahawid sa taglagnob. Init. Sira akong beauty. Ay, kaita. Kait kayo dali guys. Asa pa man taani. Asa namang balanghuyan karon? Asa ibabaw. Pahulay ta kay init kayo. Muna ang si Manang nagsakas-sakas mansanitas. Ano? Bukano mansanas? Mansanitas. Mansana sa bukid, mansanitas. Tubig. Unsay naa din ha? Say bakat man na. Ha? Asa man? Sulod ta diri sa payag. Dayon mga kaibigan. Radio, mga karaan ilang basket. Are. Pagya ta ni. Karaan kayo. Manang. Ay mahulog ka. Dagan mang bunga. Kaon mo? Kani may sugliti oh. Saan man nako? Suglan ko. Ikalibuan man tani. Kato man ang kuan sa isda. Oh. Anak ko sulanan akong sinigwilas. Sinigwilas or kabayo. Punon ako ni ha. Tanaw bretod, punon ako ni. Paghinay in taon din ha. Bertod. Hoy mo salo nimo. O para ba intaon ko ako? Makol kanya di kanya saloon. Oops. Huy. Mahulog ka diha. Tabang tod. Flowers for you. Oh. Teo. Di ara. Si Rigorias. Imo na ni te. Oh, no. Mura kag kawa. Oh, no. Karanan eh. Huy maligid ka diha nin. Oh, apa? Wow. Panguhan mang hilaw. Dami. Hinog na, hinog. Hinog kaayo. Ano na may bulak sila ani. Pero mura di kuto-kuto akong gitamakan tod. Paghinay diha kay bakit? Di kuto gyud tod. Ayaw pa bugso eh. Mahulog ka. Tudis tabang. Tabang ka karon. Hangin kay diri ba? O tudis dawa pa kay daghan ka ining sulod. Naog na ko.